Good morning guys! So today is October 15. It's Gian's 17th birthday. Kung happy birthday iya. Hinautunta nga dagan pang mga katuigan ang maabot sa imong kinabuhi. So pagtarong ng eskwela, amping permi, naranin mo imong mama o papa dere nag-support nimo. So amping permi anak ha, happy birthday. So, grabe ka ulan guys. Tugdog pagkilat mo. Diyan akong namatan gani ha. Sa'yo sa buntag. So, maoto. Gani ka pang laba guys. Kay grabing kilat o dalugdog. So, nidulog na ko guys. So, may pamahaw. So, gitagaan kong saging ni mama. Saging. Nindot kayo siya guys. So, tugbong ta guys sa madulas na dala na tanglog kayo guys. Ampinta guys, always. So hi guys, nana ko daw sa barangay. I'm done eating my breakfast dito na sa among tindahan. So guys, akong sudan kay indangan. Gion-on siya ba, super sarap as in. So as usual, so ang time check is now 7:55. So actually nana ko dali mag-start na sa ako ang kayod time. So amping ta guys, always guys ha. Okay, manilig sa ako guys ha. So hi guys, time check is now 4 PM. So mga uli na mi guys, it's time to uli na siya guys. Ay, may baho lagi. So ang patyo na ni mga. So, tumba na ang 2 days na mo guys. Ang pinta par may guys, ang ulit lang yun. Di na ba ko kakuha ko ni Bana guys kay kuan. Kanang najelak. So, pagkagabi, mga 6 PM ni nga tumiyag uslob kay magpalit lagi may usudan. Kay nga no, birthday ni Kian niya. May nalang magpalit may sa kabuklit yung manok. May nalang naasiyay sudan, naami sudan na ng gabi una. So mao to guys, nakadalikyat mi og Oslo. So mapauli na mi guys. Kay nga no, napalit og manok niya wala sa jubels manhurot naman din. Diha lang ni palit ay atbang. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. And that's all for today. Thank you guys for watching.